Oh, resulta sa mangga. Ha? Ha? Dugwang naman. Dalagdag na. Oh. Bredo no. Ito guwapa pero Bredo. Ito kita nila. Mau pikas kan tanan. Bit-bit na tagi sana ipakita to madam. Video ka kamahaya ni madam. Tanawar gud madam. Kasi mo tuo lang ka na. Anang gipikturan namo mora na gipili namo sa punuan. No? ay pakita na lang na dito. Woy pili ay ni. Woy pili ay. Picturean mo na. Ano na to? Video ni oh. Oh, wala na yung black spot oh. Nay scrub gamay. Oh. Wala na lokal man kalaron na. Klaro kay nang Ayaw anta. Waan mo guro Oh. gyapon ni skits ni. Waan ni. Hasan yan ni kay gamay oh. pas miyugag ko na. Sinawa. Da, Gapa man. pagkulit ko. Picture para mo. Kita gyud sa ko. Kato ni balot pa. Tangin nga. Gwapa mo kay way balot kana pang gibalot. Oh. Apa yung katong ni balot? No? Kaya balot ikaw abre. No. Okay. Good. Anda ko. Oh, puti siya. No. Scrub gamay kayo. Kira. Kira. Okay. Nga na sada diha. Pa ditong layo kayo. Kita na to di dagan-dagan magbunga. Apon kay layo na kay ito eh. Oh, may bunga diri oh. Ah, mau na. Dito.